Nasayaw-sayaw na sa lubi. Giatay ni si tatay, giilad ra ko. Wag to ko la tatay bay. Ayo, tay, tay. Samay, tuyo na to. Si tatay, nihatik na pud ni Karins ba? Anong namang ka dire? Uy tay, mayong buntag tay. Kaayo ba yun yung bata kay mas ginahurong yun kay ka Joy? Ito may atong tuyo. Tay, wapo ko gagitag diwata ba? Sukad. Ay, unsay buot ni mo ipasabot di ay. Gusto ka mo tanaw og diwata? Ayaw anak tay, bad na. Napoy rinse, napailad. Aw, wala man ay problema. Basta di lang ka mahadlok. Nah, tay, hindi ko mahadlok oy. Aw, di man ka madlok. Gusto man yung ka mga makakita. Narinig si tatay, mangingilad. Galibat ang nawong o. Kakita ka ng lako nga kanang nara. Naaliya ang liwat ba? Hala, awo, kadako. Karon, tawagon na nako ha. Tawagon na nako. Ayaw yung kadlok. Sige na tay, gusto na ko mo tanaw. Aw, sige kay. Sugdanan ako. Magtugtog ako para mo gawas na na ang diwata. Hala, si kamahalan. Uy! Gawas na ang diwata. Gusto mong kakang nga makakita. Tura! Nasayaw-sayaw na sa lubi. Tay, agtong sila ko tayo. Sige na, sige. Sanggam, jud ka karon. Nah, o din yung diwata. Basta ali. Adaan kayo mga luwata. Mailad ka na ako karon na. Friends? Giatay ni si tatay, giilad ra ko. Habayot ang diwata hi. Mao na, kabalo ang diwata ron, scammer na. Nahanap ko na biktima, karamadla!